gentlemen, from the Municipality of Talibon, let us all welcome Tribo Matahum nga Talibon in the Abundayon Festival! Capital sa Bohol, pinaagi sa Municipal Ordinance number 2024-92 na maski palikod pa sa Ordinance number 2025-108 tungod sa abundang grasya nga gihatag sa Danahon Bank usa ka pambihirang double barrier reef o kambal nga bahura kausa lamang sa unong nga naglungtad sa tibuok kalibutan. Ining maong natural nga istruktura nagsilbing malinawog sa lipod sa kadagatan ug naghatag usab kini og protektadong kuyanan sa nagkalain-laing abot sa kadagatan. Ini nga talagsaong yamang dagat dili lang nagbutang sa Talibon sa mapa sa kalibutan kundi mausab ang natuig sa kultura, turismo o garuhay nga panginabuhian sa mga lokal nga mangingisda.
Ladies and gentlemen, that was